Uy! Uy, hindi ako ni Birthday na lang ulit yun eh. Kisam na. Mahal ko yung gano'n, yung kataas ng birthday. Naglutin. Dua. Dagang bata ron sa. Sustain! Oh. Kabian kayo. Kabian siya. Ilan na ila sa Mayo na tao. Mayo. Uy, jadi mo nasa tingin ko. Bato na biyan ano yan, ibasin ko. Mao na naman nang Juan magkaluwasan sa kalag ni Lilibet Hakama Kamahal. Among langit ng amahan, kining among mga pagampo, among ihalad, alang sa iyang malipayon, balinawon, ug may mayawong pagkabutang diha sa imong gingharian. Ihalad usab namon kini alang sa kabaskog sa panglawas, kahusay kalinaw sa pagpuyo siyang mga minahal sa kinabuhi, ug abundan sa panginabuhi. Kini among pangalan, umabot ka na mo imong gingharian, matuman ang pagbuot, din sa iyo tamayingon sa langit. pagkalano naman sa matagal daw yatag ka na kung nalawa ka sa ilo kami sinisala. Mayroon na sa ilo kami sa kasalatan naman pinimalikigan sa panlay hinumawa sa kami sa kanan. Maghimayang ka Maria, punong Ginoo. Kaya pala pagkapalang magadanag ka niya hangtod sa kahangko. Mupahulay ang kasya sa kalina. Amen. Kumaluhin niya mo kay Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Lilibet nga binunyagan. Ug tungod kaniya gisakit ug namatay ka sa krus. Amen. Sus ko tungod nitong naghanan nga singot ug dugo ug singot mo dito sa huerto. Kaloyan maginoong kalag ni Lebet Sus ko tungod sa Kabahar. pagtampaling sa imong halangdon nga naon. Kaloyan maginoong kalag ni Lebet Sus ko tungod sa Kabahar. mabangis nga paghampak kanimo. Pag-ano Sus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sumaylot nga tunog. kalag ni Lebet Sus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaloyan maginoong kalag ni Lebet Sus ko tungod sa Kabahar. imong santos nga naong napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaloyan maginoong kalag ni Lebet Sus ko tungod Kabahar. sa bisti mong napuno sa dugo nga sila kong kapintas giyaw ganimo sa mga tampalasan. Kaloyan maginoong kalag ni Lebet Sus ko Kabahar. tungod sa imong santos nga lawas nga gilansan sa krus. Kaloyan maginoong kalag ni Lebet Sus ko tungod sa Kabahar. imong santos mga tiil mga kamot nga gilagbasan sa mga maydot nga lansan. Kaloyan maginoong kalag ni Lebet Sus ko tungod sa Kabahar. imong kilid nga nabukas pagbunuso sa kabangkaw nga giyagayan sa dugong tubig. Amahan na mo nga naka sa langit pagdaygon tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus, nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait uyamot ng mga kasakit. Luwason mo, himaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan man usab mo nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikaw kami makasala, karon sa oras kami kamatay. Amen. Pahulay nga dayon ihatag mo paglilibit hakang makabahan o Ginoo. Kaya nga wala pagkapalang magadangan kaniya hangtod sa kahangko. Mupahulay yung kasya sa kanila. Gampo mo siya. Ngayon na sa mga apostoles. Gampo mo Ngayon siya. na sa mga martyrs. Gampo Ngayon na siya. sa mga confessores. Gampo Ngayon na siya. sa mga berlines. Gampo Ngayon na sa siya. mga santos na tanan. Gampo Ngayon siya. na ang panampon sa reguling sa sala nga panundo. Gampo Ngayon siya. na sa mga sagrados uyamot nga Gampo rosario. mo siya. Ngayon na sa pamilya. Gampo mo Ngayon siya. na sa kalinaw. Gampo mo siya. Kudero sa Diyos nagkakuha sa mga sala sa kalibutan. Kudero sa Diyos nagkakuha sa mga sala sa kalibutan. Kudero sa Diyos nagkakuha sa mga sala. Sa pagsangpit sa gikasakit nga tawo na mati ang Ginoo giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Daygon ko ang Ginoo sa tanang Ang mga anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya ug nagapanglingkawas kanila. Tagamtama og tanawa unsa kamaayo ang Ginoo bulahan ang tawo nga nagadangog kaniya. Daygon ko ang Ginoo sa tanang Kahadloki ang Ginoo kamo iyang mga balaan kay walay magmakulang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang dagko na himong kapuso gutom apan sila nangangita sa Ginoo walay magmakulang sa bisan unsang butang nga maayo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang Pagbasa ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. himayon ikaw o Ginoo. Niadtong panahon na miingon
si Jesus sa iyang mga tinunan. Ang takna niabot na nga ang anak sa tao hatagan og dakong himaya. Sultian ko kamo sa tinuod, ang usa ka lugas trigo magapabilin nga usara ka lugas. Gawas kini kung kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay manguhay kining daghan ang magamahal sa iyang kaugalingon kinabuhi mawadan ninuon nini apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi nining kalibutan na magapangtunhay niini alang sa mga kinabuhing dayon. Ang buot magalangit kanako, kinahanglan magasunod kanako. Aron kung hain ako ato usab ang akong sulugoon, ang akong amahan magkapasiduhog kanila nga mag-aalagad kanako. Mao kini ang ebanghelyo sa Ginoo. Matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. May wala ka pasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunuhalo sa kami sa dautan. Katapusang pagampo, o ginunso sa among manunubos, may nampon ikaw na natugyan sa imong kaugalingon ngadto sa kamatayon. Aron ang tanang maluwas magikan sa kamatayon ngadto sa langit. Mapapsanon ng mga kami kanina, imong lawat imong mga sugon, diya sa ilang tuod, imong lawaton ikaw lamang ang santos, ikaw ang among kaloy, pinawagas sa pagpakamatay, ipagyablihan ang magangaan sa kinabuhi, alang kanila managatulong kanimo, pasayluha sa ilibret sa iyang mga sala, gihatag kaniya ang luna sa kalipay, kahayag mo kaniya ang diya sa gihayan sa imong himaya, hangtod sa kamaturan, ulan sila nga namatay diya sa Ginoo, mamahulayon pa sila silang kabudlay, kailang may binuhatan magasunod kanila. Pahulay nga dayon ihatag kang lilibet o Ginoo, Kahayag mga pagkapayan magadan. upahulayon ka siya sa kanila. Amen. Ang iyang kalag, mga kalag, sa tanang magtutuo nga mihalina, tungod sa kaloy sa Diyos mo, pahulayon ka sa kanila. Gusos. Gikan sa kailanman kami nagagulot, pamatiya Ginoo ang among mga bako, kay ikaw ang among maluluyong manunubos, ngalan kanimo angay sibo gayud ug takos. Pahulay nga dayon ihatag ang libetong Ginoo kahayag nga di mapalong ipadanag mo. Dili bugos ko ang among gikinahanglan sa ligdaghan ug dako ang among kalapasan. Kaluoy ug pasaylo ang among ipaabot ng imong gasa sa grasya gikan sa kaluoy. Pahulay nga dayon ihatag ang libetong Ginoo kahayag nga di mapalong ipadanag mo. Nagingon ka dali kamong tanan nga nagbunlay sa kahagot, tagaan ko kamong pahulay. Tanawa kami sus kanimo nagadangop nagpaabot sa imong kaluoy o kaagod. Pahulay nga dayon ihatag ang libetong Ginoo kahayag nga di mapalong ipadanag mo. Nan mga hinigugma nga among gitaligdan, hinumdumi ang isuulong ang ginikanan. Pagkaon, bulak wala kami magkinahanglan, misa pagampulimo sa among gikalipay. Pahulay nga dayon ihatag ang libetong Ginoo kahayag nga di mapalong ipadanag mo. Ang mga luha ug mauga ang bulak malaya, ang kalag magpadayon santang lawas madugta. Gingarihan sa Dios kami dili makalamang kung kamo sa mga pag-ampo dili motabang. Pahulay nga dayon ihatag ang libetong Ginoo kahayag nga di mapalong ipadanag mo. Sa kanamo pag-ampo dili kamo malimot aron ang Dios kaninyo kanunay mahimong. Kung kamo mahinumdum ug maluoy kanamo, kami unya alangnan ninyo kanunay mag-ampo. Pahulay nga dayon ihatag ang libetong Ginoo kahayag nga di mapalong ipadanag mo. Huwag nadungog ko ang tingog ikan sa langit na nag-ingon ka na ako. Bulahan ang mga namatay nga di pahulay diha sa Ginoo. Magampo kita. O Diyos, maghatag sa Angel, maimong ang pahulay dayon. Alleluia, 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 alleluia. Sugaton ka sa mga
Santos Uyamot ng kasing-kasing niso. Palayan mo kami. Muslim ni Maria. Igampo mo kami. San Jose. Igampo mo kami. Mga santos o Angeles na tanan. Igampo mo kami. Ang patay kami kanunay. San Pedro Palusot. San Lorenzo Luis. San Juan Paulo II. San Juan 23. San Nicolas de Tolentino. San Padre Pio. O Venerable Camumon. O manalangin ka na to ang Diyos mga gawin sa tanan. Ang Ama, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. May gabi na itong tanan. Wala yung isa. Ha? Mama, asawa rin. Si Nicole? Kuya yung mama sa tindahan siguro. Ya. Wow! Dere, nagot man. Nana naman sa lamisa. Dere ang misa. Plastic, Plastic ano? asang to si pag walang plastic, kaya pangayong to plastic ni ko. Ikaw pag na. Na. Basta padong na. Oh,